Ang mga ginikanan or babae or nanay, isa sila ka simbolo sa manindot nga kinabuhi sa usa ka panimalay. Ayaw kalimot sa pag-follow sa atong JPT Show Facebook page o pagbisita, pag-subscribe sa atong YouTube channel para sa kaayuhan sa tanan. Unsa ka importante ang babae sa usa ka panimalay ug unsa ka importante ang babae sa komunidad. Tungod kay ang babae sila ang naghatag og kahayag sa panimalay ug sila pod ang backbone kalig-on sa ato ang pamilya ilabi na sa komunidad. Ang mga ginikanan or babae or nanay, isa sila ka simbolo sa manindot nga kinabuhi sa usa ka panimalay. Kung kini matudluan og ma-adapt nila ang maayong panghuna-huna ug paghatag og dako pagtagad sa mga anak, napukusan ang mga anak nga manurture matudluan sa mga maayong buhat o panghuna-huna sa dihang gagmay pa kini. Sa biblikanhon nga katudluan dako og kahimuan kung kini atong hatagag pagtagad og matun-an. Matod pa sa Proverbio 22:6 nga ang kabataan tudluan sa dihang gagmay pa sila, kaysa dihang modagko sila mahimo kining guide nila og dali ra ang ilahang kalampusan sa ilang mga pangandoy. Kini siya nagtimaan nga ang inahan dako gyud kaayo og role sa kinabuhi sa kabataan. Kaya ang amahan dili kanunay makit-an diya sa panimalay kay tuwa sa panginabuhian. Ang babae, ang inahan, dako gyud kaayo og kaymuan. Sulod pa lang sa tiyan ang usa ka anak, pwede na niyang matudluan sa dihang mugawas kini hangtod sa pagdako pag-eskwela. Ang inahan usa sa nag-una nga dako kayo og tahas para mahimong mautudlo sa mga kabataan. Maunang hatagan natong pagtagad ang ginikana. Atong tudluan ang mga babae, atong tudluan ang mga mama, atong tudluan ang mga nanay nga sila maningkamot nga ang ilang mga anak mamahimong simbolo sa pagkamatarong pinaagi sa ilang ipakita diha mismo sulod sa ilang panimalay. Ang paglikay sa bisyo, ang paglikay sa mga kadautan, ang paglikay sa mga barkadang walay hinungdan, ang paglikay sa mga chismis sa kasilinganan nga wala gyud ikahibang kaagan og way katabang sa kinabuhi. Hinungdan nga makadaot hinuon sa imong direksyon sa kinabuhi. Munang mga higala ato yung hataga pagtagad. Kay kung ang atong mga babae, mama, nanay, makatudlo sa maayo sa mga anak ug dili madala ang mga anak ngadto sa barkada, dako kayo kay muan nga ang atong nasud, atong matabangan pinaagi sa simple nga pagdisiplina sa kabataan. Hangtod sunod higayon, uban-uban ta diri sa tuang Facebook page JPT Show. Ay kalimot sa pag-follow.